Padayong gihapon ang pagkabot sa Arellano Chiefs aron makasulod sa playoffs dihang gipildi ang JRU Heavy Bombers. Samtang gipalukapa sa San Beda Red Lions ang EAC Generals sa ilang dula kaganina. Nasakmit sa Arellano Chiefs ang ilang ikaunom nga daog human gipildi ang JRU Heavy Bombers sa ilang dula kagahapon sa Round 2 sa NCAA Season 100. Nagtinabangay ang team captain sa Chiefs nga si Basti Valencia ug TMC Ungutan aron magukod sa Chiefs ang kadaugan sa score nga 81-77. Kini pinaagi sab sa puntos nga gihatag ni Basti Valencia nga 25 points, 5 rebounds ug 3 assists. Samtang gipalukapa sa San Beda Red Lions ang EAC General sa ilang dula kaganina kung asa lamang og 30 points ang Red Lions aron makuha ang ilang ikanapulo nga daog 89-59. Nahimong best player of the game si Eman Tagleng nga dunay 20 points, 1 rebound, 1 assist ug 2 steals. Tungod sa ilang kadaugan, misaka ang tsansa sa Red Lions nga maapil sa Final Four. Para ang tutuka ng mga dula sa NCAA Season 100 sa Biyernes, November 8 sa alas 12 sa Udto, tali JRU Heavy Bombers ug LPU Pirates ug 2:30 sa hapon, tali Binil Blazers ug Letcher Knights nga makita sa Heart of Asia.